Sunod-sunod nga nakumpiska sa puwersa sa Naval Forces Eastern Mindanao, PNP Regional Maritime Unit 11, Davao Oriental PPO, sundalo sa 66th IB, Coast Guard District Southeastern Mindanao, NBI 11 ug ubang unit sa PNP ang smuggled nga sigarilyo. Biyernes gabi, Mayo 1, 2026, gihimo sa mga otoridad ang visit, board, search and seizure operation sa MB Bukal sa kadagatan sa Governor Generoso Davao Oriental ug nasakpan ang 1,246 master cases sa smuggled nga sigarilyo. 7 ka crew members sa MB Bukal ang gidako kay walay mga legal nga dokumento sa gibiyaheng sigarilyo. Mumaabot sa 55 million pesos ang kantidad. Migawa sa investigasyon, nagikan sa SULU ang mga smuggled nga sigarilyo. Sa susamang adlaw, naharang sab sa mga otoridad ang balor 21 million pesos sa smuggled nga sigarilyo nga gikarga sa wing van sa Purok 11, Barangay Pondagitan, Governor Generoso, Davao Oriental. Usa ka 47 anyos nga driver ang naaresto. Muabot sa 504 master cases sa lain-laing brand sa sigarilyo ang nakumpiska sa mga otoridad. Gihatagan og komendasyon ni Police Brigadier General Leon Victor Rosete, ang direktor sa PRO 11, ang mga pulis sa pagkakumpiska sa mga kontrabando. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe!